mga bay, kumusta mong tanan? Kumusta? Mo smile sa ako sa camera. Para ingnon nga gwapa. Bitaw smile lang gitaan eh. So dugay-dugay nang ko nga mga wala ka video no. So gimingaw na kaayo ko ninyo. Og kabalo sab ko nga gimingaw sab mo nako. Og gani nasayod ko nga sa unsa ni nasayod ko nga uba unsa ni unsay tawag ani nga uban ninyo nga sige nag-ukay-ukay din sa YouTube ug sa Facebook, sige nagpangita kung asa na ako mga bag-o nga mga pasundayag no. So karon ako ang i-share kaninyo kung unsay akong mga gamit sa ako ang mga panit aron mo puti mo hamis ug mo flawless. Pero mga bay, ayha na ko ipakita sa inyo ha akong mga gipanggamit. Naalang ko'y gamayng tips para kaninyo, dili man ko doktora apan willing lang ko ipakuyanap kaninyo, unsa ni i-share kaninyo ang ako ang gamay nga nakatunan og ako ang nasayran nga usa pud siya sa mga hinungdan kun nganong hamis, puti, og flawless ang ako ang mga pamanit. Ingara po siya no. Bitaw, usa sa mga hinungdan no nganong puti ko, di ara ko sa sulod sa balay. Mugawas man ko, kadyot ra kay dinaganay na kay talawan na kay tag-init ani kipiting inita dinhi makapaso ang init dinhi bay maluto. Sayang kay ato mga chinchancho no. Sayang kay 35 pesos. So mo na ang number 1 nga hinungdan nga dili ko magpainit, di ara ko sulod sa balay. Ikaduha, aircon ang amo ang pwesto kanunay bisag na ako sa kusina naka-aircon, na ako sa kwarto naka-aircon, diri magtuyok-tuyok sa tibuok balay nga bisan daghang kay mga bit-bit dagan didto dagan diri unsa ni tikangkang didto diri pandol diri. Sige tuyok-tuyok dinhi palibot sa balay. Naka-centralize man diri ang aircon. So bugnaw tibuok balay. So number 1 na nga number 2 na nga hinungdan no nganong flawless ko kay diha sa bugnaw kanunay. Og ang ikatulo, magsige kog inom og tubig sayong kabuntagon. Inig mata gid nako kanang wa pa koy panutbrush god, inig gid mata nako tungab dayon ko og tubig nga duha ka botilya nga tag 300 ml ang usa ka botilya. Kay di botilya man ang tubig diri among mineral diri no times di ara mga bay no nagkuha ko og sample. Mo ni akong ginainom kada adlaw. 330 ml dai siya. Kung inyo nakita, 330 ml. Asa man ni? Ilagi, dara. 330 ml. So, duha ka ingon ani nga tubig ang akong tagayon kada buntag sa wala pay sulod ang akong tiyan. Kay para malimpyuhan daw ang mga kaugatan sa tibuok kalawasan. Pero ang problema lang, sige lang kung balik-balik sa kasilyas ng higala, no? Pero ang importante na limpyuhan, no? So, usa po na siya nga maka-glow sa atong mga panglawas, nga makasidlak-sidlak sa atong mga pamanit. Then, ikatulo, magsige ko kaon o kung inyong namatikdan, magsige ko kaon anang kulay berde nga dahon. Nga gitawag nila diri og jar. Og sa Bisaya pa ako na siyang ginganlan og dahon sa hagunoy. Dayon sa maningles gitawag na siya og arugula leaves or rocket leaves, or wala ko kabalo kung unsay tawag sa inyohang mga kanasuran diha no. Basta mora na akong nasayran, and usa sa mga benepisyo ana nga dahon mo ang pampaputi. So, ayhan ako ikuan ang akong mga gamit no. Ako lang iingon sa inyo ha, sa daghan naman jud kay nangutana kung unsay mga gamit nako intawan. So unsay mga sekreto nako i-share ko na nako ninyo. So mao na to ang mga sekreto mao to akong himuong kada adlaw. Dayon, naa naman ko'y video diha sa ako mga gipanggamit. Time sa kay nagkuan unsa ni namaklat na pod akong lips. Nangita na gid ni ka lips to lips siguro. Asa man ta mangita ani. So namaknit na ako mga lips no, mora ni akong ipahid para magsinaw-sinaw sa dang akong lips. So mao to, naana ko'y video diha kung unsay pastila ni mga atol tong kilay no.
Dinhi lang tas kilid-kilid mangutkot kay kapoy sig panday oy makuan man siya ni. Mapana ning kilay. Kilay nato. So, mao to siguro gitapula na mo diha gab-gab no sa ako ang mga videos kung bahin sa akong mga gipanggamit kay murag lalom na gyud ka itong video ha to murag dugay-dugay na dito nga mga panahon. So sa akong namatikdan daghan gyud kay nangutana kung unsay ako mga gipanggamit. So karon ako ipakita kaninyo ang ako ang mga gipanggamit. Mao ni ang number 1. Likas papaya. So kung kuan mo ni akong sabon gid bay tibuok lawas gikan sa tibuok panit gikan sa akong dagway paingon sa akong kuan kanang mga kumingking sa mga katiilan. Mo gid ni akong gamit. Wala koy laing sabon kundi kini. Tibuok na akong panit. Mo ni dali ra kay mahurot na ako kay tibuok man ako ni sabon. So kisa man nga abot time sa ha. Okay. Hangin ra ito. Magkulbaan naman ta ani kuan kay masakpan ta ni amo ko sa kusina hinuon ug human ako sa akong trabaho. So rest time na nago karon mao ni nga ako nang ihalad kaninyo ang akong mga oras sa pinaagi sa pag-share kaninyo kung asa ko mga gipanggamit. So mao ni akong number 1 nga gamit likas papaya tibuok panit ni nako siya nga sabon. Ikaduha ang ako ang cleanser nako mo ni siya Skinol sa una kung inyo na matikdan orange ang kuan ato orange ang flavor gihimo namang flavor karon kapayas na siya ako ni siyang gamiton kada gabi ira pero dili kanunay dili kada gabi kung ganahan ra ko dili permente tapulan mag-usahay madhead da diretso kuan yaka dayon kuan ako ato maglimpyo na ko ato mamahid na ko ani akong chinchancho mo ni akong gamit nga chinchancho kulay pink dayon kung mupalit di mo ani kinanglan na ani siya nga papilo nani siya nga papel nga naay nakasulat nga color orange kung inyo nakitaan daay naay tatak nga itom muna siya ang unsa ni muna siya ang palatandaan nga original siya kay di puta magpatakag palit kay daghan kay ron mga allergies and everything kinahanglan magampingan pud nato tong pamanit in tawon o inyo sang tan-awon kung duna ba mo mga allergies kay dili ko sure kung unsay mga hiyang-hiyang na magud ni mga gamit sa itong mga pamanit. So dili na ko ingon sa inyo nga gamit mo ani kay mo ni mga sekreto so depende gina sa ato ang dugo no depende sa ato ang mga pamanit kung unsa ato mga gigamit pero sige mo pangutana kung siya magipanggamit nako mo ni ako ni i-share ninyo mo ni ako mga gamit. So dili ni siya kadlaw na ko gamito na sahay maman ko galigop mamahid ko ana lang gud tapos kuan kanang sa una daghan kay kog talumtom sa una kay kanila laging init kaayo bitaw ang panahon niya singan ani init po kay sa pagluto then init po kay kung pwesto kay tibuok palibot limpyuhan ako labi nagtig-init bisan pag tingtugnaw diri bisan pang tingtugnaw diri kung init init jud di man siya init pero ang kuan sa adlaw ba ang sani ang epektos epekto sa adlaw ba mo to nga basta makagawas ko magdali-dali gid ko pero kung maputi jud diri kay di ara man ko ka sa sulod unya ang mga sinina pa diri perting daghana labi nagtintugnaw putos tanan mataray makita so maputi jud diri kay putos man tanan so mo to dayon mo ni akong gigamit dayon sa talumtom sa naong skin light bag-ulang ko ni gamit ani kay mahal kaayo mahalan kaayo ko nya unya wala ka ni sa Pilipinas ambot na ba ka ni sa Pilipinas palihog dag kog pangutan din sa mga pharmacies or sa mga beauty products diha basi naa ni siya skin light ang tawag pampawala ni siya sa mga talumtom sa nawong sa mga naay mga talumtom diha mo ni siya ang tambal dayon wala lang ko kabalo ha kay basta kuan na lang inyong mga pamanit diha kay naamo gitay mga allergies sa atong mga panglawas dayon ang akong lotion mao ni siya Jergens tibuok panit sa ninako siya i-lotion tibuok panit gikan sa liog gikan sa liog daman sa kumingking sa tiil man akong gigamit ang pinakagusto nako nga kuan ani ay kuan kanang singan ani katong mask niya kay nahutdan man mo ni akong napalit ultra healing na lang kay nahutdan man ato ako ang pinakagusto no nga flavor nga kanang unsa ni Jergens
nga mask mo to kung gusto kay humot kayo bisan pag matulog ko, bisan pag kana ba matulog ko ini bitaw kagabi bisag nanimaho kung kusina kay kanilagi ilang mga panimpla diri kay kanang singan ani mo pilit yun sa ato ang mga panit sa atong mga sinina bisan pa mag-ilis ta mo pilit gyapon sa atong panit bisag magkuan manghugas ana mo pinit gihapon kay tungod kay piti isuga ni ilang mga timplada diri pero mutigbabaw gihapon ang baho sa kuan sa Jergens nga mas gusto kayo nako na siya. So maora to akong magipanggamit dayon kung mga pangkilay mao ni siya. Lyra ang tatak dayon usahay brown akong gamiton usahay itom karon itom akong gigamit wa na pud nagpantay ang kilay sus Ginoo ko gikapoy na kog pinanday gining kilayan pero sagdi lang kay di man ko mahimutan kung wa ko'y kilay gamay raman akong kilay karon tubo-tubuan na og buhok gamatoy mga 20 piraso ka buhok na kuan sini napun-an na gamay na lang akong iparhid nga pangkilay muto napun-an na kay magsige man kog butang og kanang kaning ni basilin magabi din akong pilok ni taas na biya diri ako ni ipampahid magabi na pahiran ako dayon mao to ko mga gamit so wala dili ko magkuan ninyo dili ko mamugos ninyo nga ingana sa inyong gamiton so tan-awa sad ninyo inyong mga pamanit diha kay depende mo na sa ato ang dugo dayon basin ba ma-allergy ba mo ana magsuon-suon mo kung unsa ko magipanggamit nga dili man tanan parehas ta og kanang kuan kanang daloy sa atong mga dugo so inyo ha sang tan-awon suwayan sa inyo testingan kung unsay resulta dahil mora na jud ako mga gamit dahil mora po ito akong sikreto nga di ara sulod balay mag-inom og tubig buntag sayo dayon magsigkaon og kuan kanang katong gitawag na kog hagunoy maura na mora akong gipanggamit simplo ra kayo dayon karon man naman kog share ninyo no so maanhin nata sa ato ang shout out portion. So mag-shout out na ko ninyo alang sa mga kaigsuunan isipasalamat nako sa inyong mga pagpangga sa inyong kanunay nga pag-atang paglantaw sa akong mga videos. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan di na nako mausa-usa kay pretty na gid ninyong daghana ug pasaylo ako sa inyong kung wala ako maka-reply sa inyong mga comments sa inyong mga messages pero na-appreciate nako ng tanan dinha nako mahibaw-an kung unsa kagamhanan kung unsa kadaghan ang inyong or kung unsa ka unsa ni kaanindot ang inyong pagsuporta og pagpangga dinhi kanako diha na ko mibaw kung daghan kay share salamat kay sa tanang nag-share salamat sa tanang nag-loves likes comments sa tanang mga messages na appreciate nako na tanan salamat kay tanan og pasensya na kay kung wala ma-reply so nang hinaot ko og naningkamot sab ko hinay-hinay og reply sa mga messages ninyo nga bisan pa sa ako ang kabisi naninguha gihapon ko nga maka-reply kaniyong tanan isip pasalamat ug salamat kay sa inyong mga bulawanon nga mga mensahe alang kanako dugang gayud kana makadasig mukawagi na sa akong kamingaw kung makahatag gina og kadasig kanako og usapod sa mga hinungdan nga mopadayon ko aning ako ang kaning tarya nga gihatag or gitarya kanako sa atong labaw nga magkagahom nga tanan ang maghatag og gamayng pahiyom sa inyong mga aping abanti Bisaya ato ni so daghan kayong salamat ha gininyong tanan so di ara mag shoutout na ta so ang nangutana di ay sa kung unsa ako mga gamit no duha ra gini sila ako nasakpan si Bay Carol Stewart ug si Grace Trinidad hilon nyo bay o di ara ako lagi tubag inyo ha mga pangutana ha ug si kuan po di ay si Bay Ivy Joy Ibet nakitaan po nako iyang comment nga i-share nako kung unsay ako mga sikreto ni gara po ni akong kilag pangatol karon asa man ni dapit nindot kayo kung damgo ganiha basta nindot kay damguha unsa ka to siya murakog naa sa salida nga fantasy bitaw nya ako kabalo kung ako bay bida ato or ako bay kontrabida
nakatulog ko gamay ganiya sumuto kong damgon kunsa man to eh. So hello kay hello bye paki-shout out sa ako ang family diha sa Zamboanga, ang Valenzuela og Cristobal family. Gikan kana kang Ruela Valenzuela. Hello daw diha sa Zamboanga sa mga Valenzuela og sa mga Cristobal family. Gipabumbom mo sa inyohang unsa ni sa inyohang kapamilya nga si Ruela ba ni ba o Ruelia Valenzuela double L man gud. So girly Ann Songkwan so hello nimo bay. Hello usab kay Mami Norelian Silario Katan. Gusto lang nako i-congrats gusto lang ta kay congrats mami no sa imuhang umaabot nga kasal karong pizza 28. Congratulations nasakal masakal nakasal na gyud ka. Pagdali himo diha og puya kay aron na ko igsuon. Nagkani ko mga inahan diri sa kawanangan no nga mokalit na lang og pang chat na ko mga saba usahay. Hello kay Langging Basco. Sige ni siya og hilak intawan atong nag-live ko nakitaan ginako. Hello nimo bay Langging Basco diya sa Usami City. Pasensya ni gud kaayo nga wala ko masakpi ang mga comment katong nag-live ko o diara na sibya na gid ta ka. Hello nimo salamat kayo bay ayaw gid intawon og pangluod. Maabot ra gyud panahon nga masakpan na ginako na inyo ha mga ngalan no. So kuan lang mo diha padayon lang mo diha og comment message and everything. Masakpan na gina nako so pasensyahe magsige lang ko pa nga inyo pasaylo kay sa man ning kamot na ning tiil pamunta niini alang sa atong mga panginahanglanon sa atong kuan mga palangga at sa atong mga bahandi sa kinabuhi intawan nga kita ra po'y gilauman niini so maningkamot lang gid pud ta ani kay kita magitagaan og talent nga ingon ani gitagaan og kalig-on sa mga hunahuna kasing-kasing para sa mga pagsulay sa kinabuhi. So mo ni maningkamot kita ani so pasensyahay gyud kay usahay kun dili na ko mapansin yung mga komento. Happy birthday day bay sa imuhang happy birthday sa imong igsoon bay LV Biraki nga sila Emily Inso og si Aidan Inso diha sa Masbate diara gibati mo nga sa inyong igsoon nga si LV bay Emily Inso og Aidan Inso diha sa Masbate malipayong pagsaulog sa inyong mga adlaw nga natawhan og ako nang hinaot nga hatagan mo kanunay kabasko kapiskay sa inyong mga panglawas nga untang inyong mga pangandoy sa inyong kinabuhi inyo hanag yung makabot og maangkon nga bisan ba sa hinahinay lamang nga pamaagi na basta samtang may kinabuhi ta aduna gitay mga paglawom basta maningkamot lang ta. So hello usab kay Grace Marie Bostilio Maputi kay Ginaida Inuhalis Periodo hello nimo bay kay Lizelle Belotindos hello bay kay Laika Trangia hello nimo bay Laika Trangia og advance happy birthday di ay sa imuhang anak bay Aileen Goriobat nga diin magsaulog karong umaabot nga pizza 28 no aning bulana nga si Alfred Biado diara bay Alfred Biado gipabati ka sa imuhang pinalanggang inahan sa imuhang adlaw nga natawhan malipayong pagsaulog hinaot nga tagaan pa ka og daghang pagkatuigan sa imong kinabuhi. Hello sa bay Pritz kay Lilia Ulak hello nimo bay hello bay Loida Helen bay Emily Duliano hello bay kay Pen Hilongo diara bay nasibya na tika bay Pen Hilongo daghang salamat yung makanunayon nga pagkomento no sa ako ang YouTube channel. Hello sab kay Lia Marie Hemar Olia Timtim o diara bay nasibya na tika bay hello nimo dia sa Bicol og hello bay Giselle Ski kay Dailinda Ignalig hello nimo bay kang Merna Panal hello nimo bay hello bay Merna Panal bisan pa man usahay aduna kay mga komento nga unsa ni maka unsa ni basta na kay mga comment diha nga usahay mga away na kano so dawaton ko nang tanan bay Merna Panal kay wala man gyud ko mahibalo kung unsa gi inyong mga panglantaw sa kinabuhi inyong mga ideas kinabuhi iya man kita mga panglantaw so dawaton ako nang tanan kung unsa may inyong mga panglantaw nga ri kanako walay problema o dili ko maunsa ana basta ako manipayon ko sa akong gihimo. Dili ko unsa ni unsay tawag ana di ko unsa ni basta dili na ko na iluom
Di na ako nadibdibon ang inyohang mga bisan unsa pa man yung mga istorya nga negatives. Wala ra na nako kay ako mismo nasayod ko sa akong kaugalingon ug akong kaugalingon ra ang nakasabot pod sa akong kaugalingon ug ang akong kaugalingon ra pod ang mutabang sa akong kaugalingon kung magkinaunsa man diri mapauli gihapon ko sa akong kaugalingon. Basta ang importante sa ako ang kaugalingon nga wala koy wala koy natamakan nga laing kaugalingon. Ambot lang pod sa ubang mga kaugalingon nga lain pod ang pagsabot sa ako ang kaugalingon. Na puro kaugalingon naman to. Hello bye Star Apple. Hello ni mo hello daw sa Nases family diha sa Dumaguete. Gikan kang Star Apple. Nangutana din ni siya og pila daw kunoy ilis sa kuan kanang half KD. Ingko nga mga kuana siya bay mga 80 kapin mga ana-ana ingin siya pangapalit ba ni og bugas ingko labaw pas bugas bay makapalit pa na og sudan. Yung mga 80 man kapin niya pilang kilos bugas karon. Pero ambot lang ka og ilisan ba kana bay ba og magpaiglis ka ana bay adto basig layo pa imong biyahion bay makansi pa ka bay ibutang lang sa ani mo itago lang sa ani mo sa imong bulsa bay. Advance happy birthday di ay kang Kokone Izuzaki di ay gikan kang DC Izuzaki. Musakto ba na akong pronunciation? Hello bye May Abdul, gimingaw naman ko nimo bayoy wala naman ka nagkuan ka nako atong mga pictures ako ad itong i-post na limot ko bay. May Abdul, hello nimo diha sa imong mga bahandi. Kay Nanay Gloria Gantuangko, hello nimo nay ayaw intawon kawag paglaom ha. Sa imong kinabuhi do na ni siya balatian mga bayno og naglugos na ni siya og unsa ni basta duna ni siya gibati og ingon usab kay Tatay Fernando Gantuangko tay. Ayaw intawon biya si Nanay Gloria magkinaunsa pa man basta naagid may forever nga duha ha. Salamat kay sa imong pag-atiman kay Nanay Gloria Gantuangko. Nanay Gloria Gantuangko tabangi imong kaugalingon nga aron makalingkawas ka sa imong balatian karon. Apil mo kanunay sa ako mga pag-ampo. Tanang mga kahigalaan o kaigsuunan nako nga dunay mga balatian kanunay gyud mo nako giampo nga unta habulan mo sa balaang espiritu nga mawala ang inyong mga gipang bati intawon sa atong unsa ni hikapon mo gabulan sa balaang espiritu sa atong labaw makagawom sa nga tanan nga unta makuan or mawala ang inyong mga gipang bati intawon. So basta lig-una lang na yung kaugalingon diha og ayaw mo kawag paglaom sa atong labaw makagahom sa nga tanan kay kana usa lamang ka pagsulay alang kaninyo kung unsa gid kalig-on ang inyong pagtuo ngadto kaniya. So hello na lang ninyo bye kay Christine Almanzor, hello nimo bye. Hello kay bye Jens no, kay bye Nilda Bishop, kay bye Bali, kay bay Lita Carbog, kay inay Olga Perves, hello nimo nay ug kay Nanay Tess Espina nagsige na ba chat nako nga asa na daw kuno akong video magpaabot og kuno siya daghang kay nag-chat nako ipangmingaw nako minday asa naman imong mga video intawon. So busy pa kay ko nagaperte na namong pang general cleaning karon kay moabot ang imongaan ugma puhon. Mga but na so magkuan na mi ani kay mga andam-andam na mi ani kay kaning mga sunoy diring nahabilin wa man ipakialam sa kinabuhi. Mukamata ra ni siya og kanang oras na sa tingkaon dayon kami pod kisi-kisi lang po gamay diya sa mga trabahon. Dayon kamot gihapon nga mo lang gihapon i-maintain lang gihapon ang cleanliness sa tibuok panimalay. So mora to og daghang salamat kining tanan og unsa ni padayon lang kita sa atong maayong misyon dinhi sa kalibutan no. Bahalag magkinaunsa ang kalibutan usa pa man malakaw sa panahon. Ako nang hinaut unta ang kabag-uhan sa tibuok kalibutan dinhi gyud magsugod gyud sa ato ang kaugalingon og lantaw nato kita mga dagko na mga nasayod naman kita kung unsay angay og dili angay buhaton unta ang mga angayan nga mga buhaton nga mga katabang alang sa kalambuan sa matag usa atong sugna dinhi sa ato ang kaugalingon. Dahang ay salamat ning tanan dili lang kita kawad ag paglaom kay ang problema gyud
kanunay na gina sa tong kinabuhi, problema is life gina. So wa gyud tawo karon nga way problema, so naara gid na nato kung saan nato pag-manage sa mga problema. Wag smile lang gihapon ta ha, isip usa ni palatandaan nga unsa kita kalig-on sa tong kinabuhi. Basta kanunay lang kita ani padayon sa ato ang mga maayong tumong ning kalibutan no. Alang usab sa kalambuan po sa ato ang pamilya in taon nga bisan sa hinahinay lamang makatilaw gintaon og jutay nga haruhay sa kinabuhi. Daghang salamat king tanan kini hindi kabkab ang ninyo nagsarang may sa Facebook ang Facebook Game Mo Radyo. Bye bye.